dugtong ni siya ngayon na sa kuan kung nabatanan ng problema. Nagawasa na siya. Ini siya okay pa ni siya okay. Hinlo pa. Pag taya na kayo ni siya, dili na siya pwede gamit og balik kay dili na gyapon siya mapindot kay gahi gyapon. Kay mo sangit-sangit naman to yung taya. Ni siya tinaw ko makay ang kuan si inaw pa. Smooth pa ni sa tuklokon, wala pa ni siya problema. Ang problema lang ni kanasudlan og shake ng gahi. Nang di mapindot. Dugay-dugay ka po ni sa repiron basta mga daghan ng problema. Samot na kung dili na mo tuyok kaya yung tungain ko sudlan pag shake kato dugay kayo ito repiron. Isa dali-dali tali sa gamay rapod. Blower na siguro ni. Dali-dali mahuman. Blower na to. I-blower kay pwede sa pamalahon loyo sa pressure pero kanay sa diretsuhan na lang ako butang i-blower na lang ako diretso dali mauga.
Ini siya. Tapuhan. Yan ang nito. I can hear you running outside. I can hear. Continue. Continue tayo. Balik. Itong guide. Tingin tayo sa guide. Okay. 1. Una. Lima. Naoy guide para di ko mawala sa akong pagbalik sa kini siya ambot singalan ani. Okay, balik na. Tahan sa akong grasa. Smooth yang tuklok. Smooth. Balik. Balik pa tayo. Kini siya. Stopper na diri sa kon tuyo para ang shake dili mo diretso sulod. Ano siya purpose? You're in the sky, bright in your eyes. You look me, baby. Wanna got you. Spring. Okay. Then balik na to na. Yan terapuan eh.
Connect. Wala man akong kailangan kini musul atong nasa ilalom musulod siya balik dire para ni paandar sigurado maandar siya. Pero pag di na siya magkakonekta na yung balik, dili na siya maandar. Isa nyo nila kung tarong. Kani siya nasa gamay nga tuldok tapos sa pikas wala. Ang naituldok na gamay nani siya imrag silbi pattern sa lalom ni siya permanente. Tawag din siya dere. Bali guide. Sana to ulit tanan kay ato ko man testingan. Yan ay balik kong ready na dyan kung wala problema. Okay, balik yun na na yung carbon brush, balik na lang there is no sky. Born in your eyes. Sunod ayon. Dalom para di mo bitayan or balik.
Isa. Alisan na to. No? Protection. Diba? Ano? Ready. It's ready. Ano na yan? Balik. Lock. Okay. Umok na. Two, 26, 24. Okay, hanggang din pin. Okay. One down.